Amen. Kay gipili kamo sa Dios ug pa sa sinugdan. Amen. Aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo. Amen. Sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Amen. 14. Mao kini ang tuyo sa Dios. Sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Busa mga igsoon barog nga malig-on ug pabilin diha sa mga kabiling pagtulun-an ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga mahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig Amen. ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug maglig-on kaninyo ang tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. So atong iduko atong ulo magampod na. Dalaygon kaamahan ing matahong mga kabuntagon. Lord, salamat kay Ginoo sa adlaw nga imo na pong gidugang kanamo sa matag usa Ginoo. Ug salamat Lord nga ikaw nagagiya sa among mga gimbuhaton Ginoo sa matag adlaw. Lord, kayo may mahimo kung wala ka. Kining tanan Lord, akong ipasalamatan ug isalig sa pinaagi sa mong bugtong anak mo si Ginoong Kristo. Amen. So ang maong mensahe atong ginatun-an naguluhan kini og giila kita sa Dios. Amen. So unsa pamagi nganong giilaman kita sa Dios aron nga giila ta niya tungod nga aron masunod nato ang iyang mga pulong atong mabuhat o atong masinati kung kita mismo tinuod ba gyud nga nagtuo ta sa pulong sa Ginoo o nagsunod ta sa pulong sa Ginoo. So maong giila ta sa Dios kay aron makita niya nga kita iyang mga anak, iyang mga katawhan. So naguluhan kinig ang title ni giila kita sa Dios. Nganong giila ta niya kay nahigugma siya kanato. Amen. Amen. Adunay tulo ka butang nga atong saksihan nganong giilaman kita sa Dios. Unang butang apan sa dili pa ato sa basahon ang iyang background. Nag-ingon dinhi gipakita ni Apostol Pablo ang dakong pagkinahanglan nga ang iyang magbabasa magpabiling lig-on sa iyang pagtuo bisan pa sa mga kasamok ug mga pag-antos. So kinahanglan gyud ang matag usa nato lig-on ta sa atong pagtuo sa atong buhi na Dios kay bisan pa man kung adunay pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi ang nakapanindot lang nga kita andam ta mudawat sa mga pagsulay nga lig-on ta diya sa pag-alagad sa Ginoo nga bisan pa mag unsay mga kakulian sa atoang kinabuhi magpabilin gyapon tang lig-on diya sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. So mao nga bisan pa man og kasamok og mga pag-antos nga maabot sa imong kinabuhi ato yung pangitaon nga lig-on ta diya sa Ginoo. Mao nga magpabilin gyud kita nga lig-on sa kasamok o sa mga pag-antos. So nag-ingon dinhi
kinahanglan magpadayon sila sa ilang pagbuhat alang sa ilang kapanginabuhian ingon nga mao usab kini ang gibuhat ni Pablo ug sa iyang kaubang magbubuhat. Giawhag usab niya sila sa pagpadayon sa pagbuhat ug maayo. So kinahanglan yun nga ang matag usa kanato ang maayo gyud ang ato ang maayo gyud ang pagabuhaton kanato. Amen. Mao nga giila kita sa Dios. So adunay tulo kabutang masaksihan nato kung ngano nga giila kita sa Dios. Amen. Ang unang butang nag-ingon dinhi nagpadayon ka sa kinasing-kasing nga mga pag-ampo. So kay giilaman kita sa Dios sa imong mga pag-ampo. Kinasing-kasing ba nga sa imong mga pag-ampo mao nga giila ka sa Dios. So kinahanglan gyud nga mag-ampo ta sa Ginoo, mga taog panabang niya, kinahanglan nga kanabang murag kanang kinasing-kasing gyud ba, kana gyud nga magpaila gyud ka sa Ginoo nga ikaw iyang sumusunod mo nga ipaila gyud sa Ginoo. So sa ako adako kog pasalamat nga iya kong gigiyahan pod nga sa iyang mga pulong nga akong masabtan. Dili po jud kaayo gyud ingon nga nakasinati ko sa iyang mga pulong. Padayon ko Amen. na mag-alagad niya aron nga masinati jud nako ang iyang mga pulong. Amen. So mao nga kinasing-kasing yun ang akong pag-ampo diya kaniya. Amen. Ikaduha, paharia ang gugma sa Dios. So kinahanglan nga atog yung paharion ang gugma sa Dios atong kasing-kasing. Kay tungod niya ug wala siya, wala kita karon. Mao nga atog yung paharion ang gugma sa Dios. Kana bang wala kay gilibgan ba? Amen. Kay tungod na ani mo ang gugma sa Ginoo. Amen. Una nga kinahanglan yung paharion ginato ang gugma sa Dios. Malinawon ang imong pagpuyo, malinawon imong kasing-kasing ug kanang wala kay angay kabalak-an tungod ana ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Amen. So ang ikatulo, ang maong ikaduhang butang diya makita sa verse 15 ug 16. Nag-ingon dinhi, busa mga igsuon barog nga malig-on ug pabilin diya sa mga ipabiling pagtulunan ug pamatasan sa among tudlo kaninyo pinaagi sa wali ug sulat. So kinahanglan gyud nga magpabilin kitang lig-on. Amen. Mubarog taliwala sa mga pagsulay. So kinahanglan kitang lig-on. Muna nga pareon gyud nato ang gugma sa Dios. Amen. So sa 16 nag-ingon nga hinaot unta nga ang atong Ginoong Kristo ug ang Dios nga atong amahan nga mahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. So kinahanglan jud nga atog yung paharion gyud ang gugma sa Dios atong kinabuhi. Amen. Tungod siya laman ang naghatag natog paglaom, siya laman naghatag natog dakong grasya sa atong kinabuhi. So mao nga atong paharion gyud ang gugma sa Dios. So ang ikatulo nag-ingon dinhi kinahanglan nga madasigon ka sa pag-alagad kaniya. Amen. So kinahanglan jud nga sa imong pag-alagad pud kaniya ana bang nindot kay pamation nga anong malipayon ka Amen. sa imong pag-alagad nga wala gi babag sa imong kinabuhi nga wala gi babag sa imong kasing-kasing ba nga
na kailaing gyud na huna kay ang tanan nga mubabag si mong kasing-kasing ipadaplin sa anak kay puli ang gugma sa Dios kay siya laman ang makasulbad ni ana kung doon na kay problema kinahanglan ka og mga financial nga butang ikatagbo ra na unaha ang pagpangayo sa Ginoo. Amen. Siya ra gyud ikahatag ra gyud nimo. So mao nga kinahanglan yung madasigon ka siyang pagtuman sa iyahang mga buluhaton. Kinahanglan madasigon ka sa imong kaugalingon kay tungod nga ang Dios laman mo naghatag kanimo Amen. kuan kanang pagbuhat nga maayo. So ang maong butang diya makita sa verse 17. Nag-ingon dinhi magdasig ug maglig-on kaninyo ang tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. So kinahanglan nga isulti man nato o buhaton man nato kinahanglan nga ana-ana sa maayo nga pagbuhat kay doon na say mubuhat nga kanang dili maayo, dili makapahimuot sa Ginoo niya. Ilahang paglantaw maayo na nila. Muna nga kinahanglan gyud nga ang atong pagabuhaton kanang maayo gyud para sa Ginoo. Tapos madasigon ka sa imong pag-alagad. Dayon kuan kanang nang wala kay lain bang gikuan. Nang wala kay problema nga kinahanglan na sentro ang imong kasing-kasing sa Ginoo. Amen. Kay tungod nga ang atong gikinahanglan ikahadugang ra na kaniya. So kinahanglan jud nga magmadasigon ta sa mga pag-ampo, kinasing-kasing ang atong mga pag-ampo diya sa Ginoo ug atong itisok ang gugma sa Dios. Amen. Atong kasing-kasing. So sa katapusan manindog ta sa katapusan Amen. nag-ingon dinhi